Ato ng Sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Abiso sa mga motorista sa Davao City, pipila ka mga dalan sa syudad ang temporaryong isirado alang sa mga aktibidad sa Kadayawan Festival 2025. Sayron sab nato ang ruta sa Pamulak ug Indak-Indak sa Kadayawan karong Domingo. Ano ang report ni Argil Relator. Karong August 16, Sabado, sa konsyerto Kadayawan sa San Pedro Square. Sugod alas 4 sa hapon, magpatuman og no entry, padulong sa San Pedro Street, gikan sa corner San Pedro ug CM Recto Avenue, corner Rizal ug Bolton Streets, ug corner Rizal ug Bangoy Streets. Sa August 17, Domingo, magsugod alas 6 sa buntag ang Pamulak ug Indak-Indak sa Kadayawan. Manukad ang parada sa Rojas Avenue, left turn sa CM Recto Avenue, dayon right turn sa Bonifacio Street, left turn sa Pilayo Street, o left turn padulong na sa San Pedro Street. So kana siya, doon na po tayo mga sara sa kalsada, diri sa ato sa may trading San Pedro, Simrecto San Pedro, diri sa ato sa Bolton, diri sa Inigo, sa Pilayo, din dito sa may Kamos, para walay matrap ng mga sakyanan nga makasulod while ongoing ang atong pamulak o ang indak-indak. Maablihan lang ang dalan human sa last contingent. Alang sa Indak-Indak sa Kadayawan Showdown, sugod alas 3 sa hapon, ipatuman ang no entry padulong sa San Pedro Street, gikan sa San Pedro Street ug CM Recto Avenue, corner Rizal ug Bolton Streets, ug corner Rizal ug Bangoy Streets. No left turn gikan sa corner Pichon ug Pilayo Streets, lakip ang corner Inigo Street. No right turn gikan corner Rizal ug Pilayo Streets ug corner Inigo Street. Hinuon, abli ang Quimpo Boulevard ug Quirino Avenue. Sa mga magdala og sakyanan, ginabawal ang pagpark sa mga dalan nga agian sa parada ug lakip ang mga dili designated parking areas. Kung doon na joy complain nga doon ay sakyanan nga naka-block o naka-obstruct sa area, is kana algid ang ato gina siyang tuwing kung ang area is dapat walay obstruction. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.